Paghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, ani anak kita sa ikanapulog unom nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Unsaon man nato ang pagdawat ang mga tawo diha sa atong panimalay? Adunay daghang mga paagi sa pag-abi-abi kanila, apan walay pagpakigsuod. Daw taphaw o komplemento lamang ang atong pagtagad kanila. Sa samang paagi diha sa atong Kristohanong pagpuyo, gisilbihan man gani nato ang Dios sa tumang kamatinod-anon isip, usa kaagalon apan walay pagpakigsuod kaniya isip usa kahigala. Ang Dios nagtuktok sa atong mga dughan og nangita sa atong kasing-kasing. Unsa nga matang sa pag-abi-abi ang atong ikadalit kanila? Si Abraham sa unang pagbasa og sila Maria og Marta sa atong ebanghelyo mipakita sa pagdawat sa Dios og sa tawo diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo og paghatag sa angay nga pagtagad sa iyang panginahanglan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagayusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Maigsoon karon sa Ebanghelyo
ari si Jesus sa balay nila Marta ug Maria. Kabaw sila nga si Jesus, amigo siya nila. Maayo unta nga moari pod si Jesus sulod sa atong kasing-kasing o diri siya magpuyok isip iyang balay. Mga igsoon, maghindulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, kaloy ang imong katawhan, udungangin dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Ug himoa kami nga magnunayon diha sa pag-alad kanimo. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Hinutlo,
Gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham dito sa sagradong mga kahoy sa Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang makalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa hapit in taon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi sa ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhiman kamo sa akong balay. Sila mitubag, kung mao ka na, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sarah. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa. Ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karni ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, Hain man ang imong asawa nga si Sarah. Anaa sa sulod sa tulda, nitubag siya. Ang usa kanila miingon, Isaad ko kanimo, nga ang imong asawa nga si Sarah, manganak og lalaki iniglabay sa siyam ka bulan. Ug nga mobalik ako inigabot na ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Maghimo sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala ug nagbuhat sa matarong nga nagahuna-huna sa kamaturan diha sa iyang kasing-kasing ug wala magasultig dautan sa iyang dila. Wala magdagmal sa iyang isikataw, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagpasidungog siya kanila nga mahadlukon sa Ginoo. Nga wala magpatanto ug ilabihan sa iyang sapi,
ug wala mo dawat ug suborno, batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat niining mga butanga, dili gayud siya masamo. Sa katarong, magpuyo sa tubangan sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon ikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghimpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, o gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa himpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto, apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagpasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa, gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan ug gitudloan namo ang tanan. Ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios ingon nga hingkod nga tawo nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug iyang mga tinun-an, nahiyabot sila sa usa ka balangay, din may usa ka babae nga ginganang Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsoon siyang babae nga ginganlang Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og mingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsoon sa tanan buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol o nahinggawa ka sa daghan mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan.
Nakapili si Maria sa labing maayo o walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, karon niabot si Jesus sa balay ni Maria o Marta. Nindot kayo kay pinagi sa misa, pinagi sa Eucharistia, pinagi sa iyang pulong, abot pod si Jesus sa atong mga balay. O nindot pod kayo kay kung maginunom kamo, duha ka Domingo niaging ingon si Jesus sa iyang mga tinunan adto sa mga balay sa mga tao o dito mo ingon kamo ang kalinaw na kaninyo o ingon si Jesus abot sa balay nila mangaon mo bisag unsa ilang giandam para ninyo o karon mao ang gibuhat si Jesus niadto siya sa balay sa nila Marta o nagluto si Marta so mukaon pud si Jesus so nindot kayo nga kita nga si Jesus walk the talk as we say no he walked the talk he did what he told the disciples to do he did it himself pero nay tulo ka butang akong nakitaan dinhi sa ebanghelyo labi na sa pag-abot si Jesus sa balay na nila Marta o Maria. Kay sa balay, sa abot si Jesus sa balay nila Marta o Maria, makakita ta nga naigamay ng problema sa relasyon nila Marta o Maria. No? Siguro, si Marta ang ate, kay ingon ang ebanghelyo nga, si Marta nagdawat ni Jesus. So, ang balay, siguro, balay ni Marta. So, siya na ay otoridad sa iyang balay. O ang manghud si Maria, siguro. We don't know exactly, pero it's most probably the case. And we will see that, pag abot ni Jesus, si Marta magdalag problema. Sure nga, wala nagsugod ang problema sa pag-abot ni Jesus. Siguro, kung nasuko si Marta, naglagot siya, nagyaw-yaw siya, taon-taon na problema. Right? She was not very happy, maybe always, of her sister. And that happens. Kinsa nga family nga, wa jud problema sa mga igsuon. Kinsay family, wa jud problema sa kaigsuonan. Naay problema, naay sometimes some difficulty in relationship. That's a bit normal, but ang nindot kay ang Ginoong Jesus magpakita unsaon ang pag-ayo o sa atong mga kalisod sa relasyon. Una sa tanan, niabot si Jesus sa ilang balay. Mangudan ako, naa ba si Jesus sulod sa atong balay? Niabot ba si Jesus sulod sa atong balay? Sure nga sakat-sakat nga balay nato karon nga nagtan-aw naa ang Santo Niño, naa ang imahen sa Santo Niño. Most probably naa pod ang crucifix, no? Na imahen sa Divine Mercy maybe. Na uban-uban nga imahen sa atong Ginoong Jesus. Pero it's not enough. Na ba si Jesus jud ang buhing nga Jesus sulod sa imong balay? Na ang nabanhaw nga Jesus sa imong balay? Is Jesus alive in your house? Jesus wants to be not only in Jerusalem, not only the temple, but in the house of Martha and Maria. He wants to live and to stay there. It's a sign that Jesus wants to live in our houses. Ang Ginoo, makaabot si Jesus sa atong balay
kung buhi ang iyang pulong, kung buhi ang iyang sugo, kung buhi ang iyang gugma, sulod sa atong familia, sulod sa katsa-katsa nga nagpuyo sa balay. Second is Martha, pagka feel niya nga annoyed na naglagot siya, naglain siya kay si Maria, sige siya paminaw sa Ginoo niya, ako daghan kog buluhaton sa kusina, ang maayo iyang gibuhat, iyang gidala ang iyang problema ngadto kang Jesus. Iyang giabli ang iyang problema kang Jesus. And that's the very good thing that Martha did. What could be the other way? Ang laing apagi, mag-keep siya sa iyang kalagot, dinhi sa sulod, kay dili maayo nga maglagot ko atubangan sa Ginoo. Pero ining lakaw sa Ginoo, sa iyang mga tinun-an, Allah, dito siya iyang ilampas o iyang iksuon. Magyaw-yaw siya, ngano man, nagstay ka, pila ka oras, naminaw ka sa Ginoo, and she will shout at her sister all the time, pero layo na si Jesus. Unsay mayo nga pagi? Ang first o ang second? Ang first is that even if she disturbed maybe something, even if it was not the right time, giingan ang Ginoo niya unsay iyang problema. Iyang gipagawas, iyang kalagot, iyang gipagawas unsay iyang problema. When we have a problem, kung natay problema sa relasyon, do not keep only it inside hidden until you burst and you break everything. Bring it to the Lord. Bring it to Jesus in prayer. Bring it to the priest, who is the representative of Jesus in confession. Ayaw pagpaabot na sunod tuig lamang ang confession, sunod nga Holy Week ang confession, layo kaayo. No. Bring it to the Lord, bring it to Jesus when you feel something wrong. And Jesus will bring peace to that, right? Ang atong tendency usahay i-keep sa sulod ang atong problema, dili ta mo abli, dili ta mo open, and it just get worse. Musamot ang kalagot ang problema, usahay. Ang tud nga usahay na mga kaigsuon nga mag-away jud sila. Okay, they were not able to talk early. Even kung nakay problema sa imong igsuon, istorya mo. Ayaw ka hadlok. Mag-istorya mo. If it's not too late. And if it's too late, I mean, if kamong duha, dili na mo magsabot, ask someone else to help you. Pinagi sa grasya sa Ginoo, wala jud problema nga sa relasyon nga. Dili jud maayo. We hope that things can be fixed. Usahay na mga situation that it's very difficult, maybe impossible in some situation, but in many situations, I believe that things can get better if we do it early, if we speak of our problems early. Third is finally, si Martha, naminaw siya sa Ginoo. Wata kay bawon sa nahitabo after. Jesus told her, ang gipili ni Maria, maayo siya, walay magkakuha, unsay ang gipili, niya after, wata kay bawon sa nahitabo. But we believe that she listened to that, and she received ni dawat unsay advice sa Ginoo alang kaniya.
we believe that ang mensahe sa Ginoo ni sulod sa iyang kasing-kasing. So, kung mag-ampo kita sa Ginoo, bahin sa atong problema, labi na sa relasyon, labi na sa mga problema sa familia, abli imong kasing-kasing. Be ready to change. Be ready to change iyong attitude, inyong point of view. Bisag ikaw ang ate, ikaw ang kuya, ikaw ang musinga, ako ang sakto, andama ang imong kasing-kasing sa pag-usab sa imong hunahuna. Andama ang imong kasing-kasing sa pag-usab sa imong direction. You know? Just like what Martha did. You know? She accepted to listen to Jesus. So, mga igsoon, karong nga Domingo, pinagi sa Ebanghelyo sa atong misa, mangayo kita nga sa Ginoo nga moabot siya jud sa atong balay, sa atong mga familia, o ang iyang kalinaw moabot sa tanan atong mga familia o sa atong mga relasyon isip mga kaigsuonan sa sulod sa familia sa Dios. Amen. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga buktong Ginoo nato, nga gipanamkod sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga bihen, gisugo sakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa usag-usa. Busa mo nangab kita ngadto sa amahan dala ang atong mga pagampo alang sa atong kaugalingong ug alang sa tibuok kalibutan. Moingon kita, amahan dunga ang among pangamuyo. Amahan dunga ang among pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawan sa Dios, magampo kita. Amahan dunga nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tiningog nga pagpamuhat, sa ingon makabot ang kalinaw, ang tingusbawan ug ang hustisya, magampo kita. Nga sila kan sang kinabuhi, na puno sa kasamok, sa kahadlok ug sa kabalaka, makapahulay diya sa mahilom nga presensya sa Dios, magampo kita. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas, sa pangisip o sa espiritu, makaampo, makaamgo, o makasinati sa kalinaw o sa kahupayan sa gugma ni Kristo, magampo kita. Nga imutang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tufilo kamumot, mabayaw na nga do sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga matuuhong na nag-una ka nato, magantihan na sa pahulaing dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita. Ano nga ang among pangamuyo? Ginoo, uban kang Abraham ug Sara, halapad namong gibuksan ang among mga kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Ang among mga pagampo karong adlaw magpunting unta sa among kinabuhi nganha sa imong anak, si Hesukristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, ika ang naghatag kanamo nining higpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga imong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdalaon ta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungon kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga bihin. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Og sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nga sangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas og mihatag nining ato sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, og alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga anggayan nga mawatubang og mawalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumnumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himoa nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo mong Papa, ni Jose mong obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumnumi usa mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angyayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nangatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan mong himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-umpo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ay mo man ang harian, ang gahong pangimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ipakitata ang pag-inigsunay.
Kinibaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maagampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo maghatag unta kanamo ug bag-ong kadasig ingon mang magdala unta kanamo bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among ipangayo pinanagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit mong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dunga ang pangamuyo nga imo among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos
Tungon sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kadibutan. Kiniya mong ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi gahariuban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Esteban Savory, CSJ, Brothers of St. John, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Roque Parish, Minglanilla, Cebu. Sa atong choir, Good Samaritan, St. Joseph Parish, Mandaue City, og sa ating prayer groups, Sitio Amor Faith Community, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio City, og Association of Pauline Cooperators, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat, God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan og Anak og Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dad-a ang kadinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH. Mayang adlaw! Welcome to Paulines Media Center Cebu. Dali! Sulod ka! Plant
plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture.